Usas mga punto nga gihisgutan karon nga nindot sad pamalandungan kining hugaw. Hugaw ba? Unsa nang hugaw sa in English? Dirty. Mingon din ang mga maestra, ayaw mo ana kay dirty na. Ana. Nya kasagaran gid nato ang atong concern sa dirty, dirty or hugaw. Likayan nato ang hugaw nga mosulod sa atong lawas. Mo jud nay kasagaran gid nato, ayaw ana pagkaon kay hugaw na ana. Mo na magtap-tap ta karon kay ang atong hangin dirty. Ana, likay nga ang dirt musod nimo. Anag alcohol aron ang dirt di musod nimo. No? Panabon gyud, panglimpyo aron ang dirt di musod nimo. Mo gini ang atong normal nga paradigm isip mga tao. Ang hugaw ayaw pasudla nimo. Pero si Kristo lahi. Ingin siya pasudla tanan, bisag unsa pa nakahugaw. Pasudla. Pero ang bantay basig na ay mugawas nimong hugaw kana mo ilikay. Ano man kasabot mo ani? Lahi kay Kristo no? Pasudla ang tanang hugaw sa imong lawas. Okay ra na. Pero bantay nga way hugaw nga mugawas gikas imong lawas kay ang tinuod gyud nga makahugaw nato matud pa ni Kristo, ang tinuod yung makahugaw sa tao kana yung mugawas nga hugaw gikan niya. The dirt, dirty words, dirty mind, dirty actions. Di kumusta man mo ron unsa may inyong gilikayan nga hugaw? Musulod o mugawas? Mugawas. Tutok lang muna ko. Parihata, ang musulod. Ang musulod yun. Muna panglimpyo gyud maayo, panglimpyo gyud para way musulod nga hugaw. Pero ang limpiada kayo, ang limpiado kayo, libakiro kayo, masinahon kayo, malawayon kayo, porti tinuong limpyuha, pero nagkinabitay, naa ang tanang kaulag, naa ang pagkorupsyon, pangilad, pangawat, pamakak, pero limpyo kayo. Magdadaa pa og kanang naang sanitizer, inikaon, ana dayon, ana una pamukaon, hasta god inig kalawat, so ana kay hugaw niya ni ang hostiyas, di medyo kanang ang ato yung likayan ang musud gyud. Pero karon sugdanan ni nato sugdanan ni nato, sundo nato ang cleanliness ni Kristo. Unsa may iyang cleanliness? Likay gyud nga naay hugaw nga mugawas nimo. Huna-huna, pulong og buhat, likay gid na kay mao gid nay makahugaw nato. Mao sa nay check upon sa Ginoo. Mao na yang check upon ang hugaw nga mugawas nato. Na magihugaw. Pero ayaw na lang naglikay ang musulod. Susugod karon hanggapan ang tanang COVID. Kanang tanang COVID hanggapan na. Kay wa ra ginay kaso para sa Ginoo. Pero likay ang tanang chismis, kanang linibakay, kanang tanang laway, kanang mga porn, likay na siya. Ang pagpaambit aning mga po nga laway, labi na gyud mga manag-uyab, ayaw mo pagsigig hisgot ana mga laway ngadto sa imong uyab. Ayaw mo pagsigig hatag ana mga video ninyo na hapit wa na mo'y gisulob nga didto mo ga shower hala video nya ipadas uyab. Naghigda sa higdaanan hala video selfie padas uyab. Pare noon wa man sad mapadad ipan noon pero base sad maapil big pada masipiat ba ingon oy Miss Roted man father ingon din pare pwede permihon. Asin ba kana likay na kana bitang sininghagay kanang imong balikas kanang imong singhag likay na kay hugaw kay na. Kanang sige nimong panunglo anang imong bana, panunglo anang imong ugangan, singhag anang imong asawa, kana likay na. Siging libak anang imong kaubas trabaho, libak anang pare, likay na. I-post pa nimo ang pare sa Facebook, likay na.
Kay hugaw kay nastanan. Para sa Ginoo mo na pinakahugaw gyud. Labi na gyud kon makadaot na gyud sa kuan sa tao. Kinabuhi apil na ng pagsuyop. Hugaw gyud na siya. Labi na imong i-share ang imong kwarta aron lang gyud makasuyop. Og kining kasina. Kasina ba? Nabitang siging sunod-sunod. Tungod lang kay ni gwapa siya, kay ni blan ang buhok, imo sang ipablan imong buhok. Kasina man na. Tungod lang kay nindot siya tan-awon, kay baga kay siya kilay, kay iyang gikiskisan, niya gibadlisan, baga kay tan-awon, imo sang kiskisan imong kilay. Kasina man na siya. Nindot tan-awon ilang balay, kay gibag-o ang pintal. Nangutang sa gyud ka, nagloan gyud ka para lang ipintal sa inyong balay. Galisod na ra ba hinuong kag bayad? Kasina man na. Likayan na nato kay hugaw day kay na siya. Maigsoon sa unang pagbasa, lapok ang gigamit sa Ginoo aron himuon ta. Mao ni ang kaning second account sa creation gitawag para nako ni mura ni siya specific ba? The specific action. Kaysa first account sa creation, igo ra man siya ingon atong himuon ang tao. Nya nahimo dayon ang tao, babae ug lalaki. Karon gibutangag specifics, lapok di ay ang gigamit sa Ginoo nato. Gadua-dua dito ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Insya hapak-hapak sila lapok ba yun? Pok pilit dire. Ingon sang Espiritu Santo, biha sa nimo ay hapak sa niya lapok dito sa himuon na lang ka ni natong tao. Mao tay lang gihimo nga tao. Ako sa nang version to di na tinuod. Kanila gud nga ako wala ni mapanaghap lang ni. Pero naada specifics. Unya tanawa ha, gihimo ang tao gikan sa lapok. Unsa man ang lapok? Limpyo, hugaw. Hugaw. Purting hugawa ato ginang paphaon sa atong mata hugaw, pero sa Ginoo pwede di ay himuon nga image and likeness of God ang hugaw. Ninduta no? Ang image and likeness of God gikan sa lapok. Nilingian na imong tupad. Ingna lapok ra ka day. Lapok ra ka. Brad, lapok ra ka brad. Anak mingo sa bawo sa to imong ka, ikaw utro sa ka, lapok sa ka. Una, ay na gara-gara diha kay lapok ra ka. No? Agabot sa inyong balay karon, kanang nangatog dito, honghongi, mata na diha lapok. Niya kanang dagko kay kaon nga hapit di mondang, hotdon jud tanang pagkaon di nakabinlan, ingka suga sa mukhaon ning lapoka. Pero timan nga ang lapok gihimong image and likeness of God. No, kanay kanindot. Unya na pag ikaduhang gihimo ang Ginoo, gibutang pagyod sa tanaman sa Eden kanang gitawag na tog paraiso. Gipaambit dayon sa Ginoo ang iyang kalipay, ang iyang himaya ngadto sa mga lapok. Na siya. Nya karon, kumusta man? Naa pa ninyo ang kalipay nga Dios nun? Kay sa Eden God, way kamatayon, way kaguol dito. Naa pa na aron ninyo? Tubag. Ang kamatayon palang daan, wa na nato Aw ang kanang way kamatayon, nanatay kamatayon. Ang kalipay, nawa na sad kay nanamtay daghang kahadlok o kasuko. Nya nganong nahitabo man kay ang lapok nagpakaginoo. Mauna na ang makahugaw nato. Kana bang magpakaginoo nata? Mao na kini si Saint Benedict o si Saint Scholastica, labi na gid si Saint Scholastica. Batan-on pa lang iya nang gi-surrender ang iyang gi-offer niya, iyang commitment ngadto sa Ginoo ang iyang kaugalingon. Og mao nay makapanindot nato. Kana bang ang atong kaugalingon atong iuli ngadto sa Ginoo? Gitawag na siya self-offering. May kay mga choir na mo kanta. Lord, here I am. Ana. Og unsa pa nang usa? I offer nga. Sa to? Kana, I offer my life to you. Pero wa Dios buhat. May lang mo kanta.
Apil na ning ni ang gawali. Dupa-dupa kaning among dupa-dupa kami pag order namo kami mga pare ngilngig kay mig offering hapa gumi anang simento kanang katedral ba wa gi hapin ambot gi mapan ba kato basta hapa gid mi ana hapa baka na bang unsa man ang hapa surrender lagi kana bitang mo surrender kanang gukuro na mga kawatan mga tulisan hapa dai ngadto na baklit kamot pusasan tumban pangliog usahay hapa basta mo hapa nagi ka surrender nagi gana inigbango na mo asa pa inigbangon na mura na may Ginoo dire na tanang ulikta supak-supak ko na kisa may pare din paksupak ko niya sira ko ng inyong kapilya noon, pantay mo niya. Yeah, mga organisasyon, supak-supak, i-dissolve ta mo. Mura na may Ginoo usahay. Ano ba? No? Di, nagyon maminaw. Sa Kristan, mo ingon na, pader, mura sayo pa na imong gibuhat. Ikaw dong, usba na imong bakbaham. Bisag minister pa mo badlong, singhagan day na mo. Nanawa na tong among hapa katong hapa ba pero kaning kuan kanis mahal nga birhen surrender gyud matuman ang imong pagbuot ana nya si Saint Scholastica surrender gyud Saint Benedict surrender unsay resulta porting nindutas ilang gibilin sa kalibutan nangamatay man tuod sila pero pagkanindot silang gibilin mga communities of religious people nga nagpadayon hangtod karon gikan pa niadtong 5th century. Imagine 2,000 minus 500 pila na katuig nga ni sustain ang ilang communities. Pila? 1,500 years. Sige lang yapon. Ay sige lang yapon. Ana. Kanindot no? Kamo ang inyong communities nga gitukod kanang inyong pamilya makasustain ka nas kasantos basig ang atong gipasa-pasa ang kayawanon na kana igtan-aw nimo isa kanang na ang anong kuamo kay na siya ay liwat mo na atong lolo ana mangilugay sa tugyuta ang lolo ana perte tong ngilog yuta na liwat kayo ta sinultihan ana mo maoy gipasa-pasa na to ingon isang himabay lagi kanastanan unsa man sang amahan ana nga himabay sa kaito pilagod kabuk atoy anak sa mao ba sa na liwat na junior yung kay now oy gipasa-pasa ang mga hugaw pero limpiada kayo pero ang kahugaw nga nigawas gikan niya maoy wa mabantay so karon sumala sa kinabuhi ni Kristo sa mahal nga birhen ug sa mga santos labi ng Saint Scholastica mahimo ra gid ay nga atong pugnan ug atong limpyuhan ang kasing-kasing ayaw himo ang rason tao rako ayaw limpyuhi gid ang kasing-kasing nya kay malipay man ang Ginoo inig limpyo nato sa tong kasing-kasing ubanan pud ta niya iyang grasya mo na wa gisala nga dili pwedeng hunongon kay ngano man tumong sad na ni Kristo pangandoy sad na ni Kristo mo nang daghan kay mga tawo makasasala na himong mga santos ngano man nibalik sila sa paglimpyo sa sulod dili sa paglikay nga ang hugaw mosulod kung dili ang paglikay nga ang hugaw mugawas no na siya nindog na ta mga hugaw